Kagigol niya si Miss Aiko. Aiko Melindra, dili Melindra. Aiko Pagkuan, Aiko. Good morning mga kakigol. Ay, kagwapa sa ako. Ang guest mga kakigol, oh. Gwapa kayo. Ganda kayo, gwapo kayo. Linghod pa kayo ba? Pero nasa naglinya ron sa pa-check up sa CBC. Okay. BP. Dili, Rough Riders gini ako kuno day. Dili ni CBC. Wa mo ka CBC. Wa ka kay bawas sa CBC sa una bus mangguda. Gigan. Buwasan, gigan. Ano yun kayo? Gigan. Kuramidas. Dapa mga kakigolay. What's up, guys? Ang atuang bangis dishwasher to? Okay. Bagi sinaw, dishwashing liquid. Bangis sinaw dishwashing liquid. Mao ni kay mga kigol ha. Atangin na inyo mga kigol. Soroy mi sa mga barangay or asa pa na nila kay mag-sample Magdrama to kay kulit magdata. Sample no kanang mamligya mi dili sample kay mamligya. Unya yang langga. Hay langga. Kaya waliguna. Magpasibisi mi mga kakigol. Mga kakigol, magpa-CBC mi, magpa-check up mis among heart. Mga kakigol, kung mupitik ba bali among heart? Pagway si bisig may kulit. Tubas, Krumina. O diba, Brit? Gigan. Ano mga kigol? Nakagay mo mga kigol. Magpa-check up ang mga sakiton. Thank you kayo mga kigol. Bye-bye. God bless.